Sa imang nulang, alang niya itong dali masuko o saputon nga ipatigbabaw yun nakabugnaw sa ulo labi na pagkaroon na panahon sa Pasko. Nag-viral ang sa usa ka social media ang usa ka babae nga midapat og sales lady sa usa ka mall dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Napriso na karon ang maong babay, human nga napasakaan o reklamo. Ano ang report? Sa bilangguan ang gipadulngan nining usa ka ginang nga giilang si Midilina Yamasaki, usa ka Pinay nga nakabana og hapon. Giaristo siya sa mga otoridad human midagma sa usa ka sales lady sulod sa usa ka mall. Sa viral video nga nakita usab sa Mabulo Police Station nga nangisog ang suspek kinsa nagkugo sa bata uban ang iyang bana. Mikuha siya sa usa ka butang dayon labay nini sa nawong sa tindira. Sa investigasyon sa kapulisan, ikaduhanan ay kadto nga paglabay sa suspek og humidifier sa naong sa biktima nga misangpot sa pagkasamad sa nawong nini. Naman tay grounds pag-arrest kay klaro man gyud sa ebidensya sa video ug sa physical po nga na-injury. Ang suspek nagdumili sa pagpa-interview kinsa nagsigi na lang og hilak sulod sa pisuhan. Desidido ang biktima nga paskaan og kasong physical injury ang midagmal kaniya. Atong paningkamutan atong kaugalingon nga ang atong pasensya is atong taas-taasan. Ikaduha, kung naman ganito reklamo karon sa isa ka establishment, ato ni siya i-formal complaint dito sa management kay para ma-address po mismo sa management formally. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.